Mayong hapon, makita nata otro sa antong pagdasik. Rigat kamo igsuon sa Prosperidad, Lambunaw, diha sa San Carlos City ug Don Salvador, or bisan asa sa Negros Occidental, Negros Oriental, sa Camotes, San Fran, Paypay, Consuelo, Himinsulan, or bisan asa sa Camotes. Tiapod sa Danau City sa Cebu, or tibuok Central Philippines, Mindanao, ug bisan asa mga bisdak, Bisaya sa abroad, nor sa Luzon. Igsoon, atong teksto naa sa Matthew 28 verse 19. Busa lakaw kamo, himuan ninyong mga tinud-an ang tanang kanasuran nga nagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Igsoon, ang sugo sa ebanghelyo mao ang dako misyonaryo charter sa gingharian. Ngalan ni Kristo ang matag pulong ug buhat nila mao aron ipagsiyugda ang pagtagat sa iyang ngalan. Sama sa pagbaton vital nga kusog diin ang usa ka makasasala maluwas. Pagtuon nila nag-focus kaniya nga mao ang tinupdan sa grasya ug gahom sa iyang ngalan. Mga paglaom, kinahanglan nga magpabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo kay mao ang gisugo Ginoo kanato. Ang ngalan ni Kristo kinahanglan nga mahimo ilang slogan, usa ka timaan sa kinahanglanon. Sila ang gapos sa ilang panaghiusa, gahom. Sa iyang ngalan kinahanglan nilang ihalat ang pag-ampo kaniya ngadto sa Amahan. Ako kinahanglan nga mahimong ilang slogan, usa ka timaan sa kahalangdon. Sila ang gapos sa ilang panaghiusa. Igsuon, gahom alang sa mga buhat kanila ug usa ka tinupdan sa iyang pag-uswag bisan unsa nga mailhan sa iyang gingharian nga wala magdala sa iyang ngalan ug ang iyang mga sinulat. Kung Kristo moingon sa iyang mga tinud-an, lakaw ikaw sa akong ngalan aron sa patigum sa kongregasyon. Mao gisugo Ginoo kanato ang mga paglaom. Ang tanan nga mga tao nagatuo iyang gipamatud-an lamang kanila. Ang panginahanglan sa pagmintinar sa kayano, ang dili kaayo kahanglangdon ug pasundayag, mas dako ang ilang impluensya alang sa kaayuhan
ang magtinud-an kinahanglan nga mosulti uban ang pakayano. Nga sama sa diin sa Kristo nagasulti. Alpha ug Omega, Volume 7, page 24 ug 25. Igsuon or mga paklao, wala kita mahibalo sa unsang natad-ang atong mga anak. Gitawag sa pagtrabaho. Tingali, ilang igugol ang ilang panahon kinabuhi sa usa ka palibot sa pamilya. Tingali sila nalambigit usa ka kinatibukan dapit sa kinabuhi ug moadto ingon mga matutudlo sa ebanghelyo sa pagano nga nasud. Apan silang tanan parihas nga gitawag nga misyonaryo alang sa Dios, nga mga mamumuo sa grasya alang sa kalibutan. Sila madawat edukasyon nga makatabang kanila sa atong sa pagbarog sa kiliran Kristo. Usa ka trabaho dili hagop. Alpha and Omega, Volume 3, page 202. Ang Diyos magpanalangin kanato tanan. Shalom.